everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ang mga ginsap ko pantang limurian. Ikaon sila sa mga agaris. Pasagding mga matay may Prinsesa Hestia. Wa kaunta mo nung sa pagtayog sa gingarian sa mga demonyo. Sige, hilak og singgit sa kapungot aron mapukan kini ilang templo ug malaglag si Birtagos ug bakunawa sige na. Dili ko makaako sa pagsunog kaninyo nga mag-antos tungod sa pagdumili ko sa gusto sa mga panuway. Unsay buot mo ipasabot, Prinsesa Hestia? Unsa? Pasaylo ako ang mga hari. Musugot ko. Musugot na ko sa ilang gusto, mahan kong hari. Musugot na ko sa ilang gusto. Pakunawa! Unsa kadung akong nadungkan, gikan si mo Baba Hestia. Ihatag ko kanimo ang Ayaw! Ayaw! Dili ko mo sugot, Prinsesa Hestia. Gusto kagyong ipalapa ko ikaw sa bagis kong leon. Sige! Wa kumadlok bakunawa. Kunin mo kong ipalapa sa bangis mong leon. Bisag kunis-kunison pa ko sa leon. Kunis-kunison pa rin akong kaunuran. Dili ko ka naigsapayan. amahan ko, hari. Ayaw pagsultik sa maniana. Andam na ang akong kaugalingon. Gusto na, Hestia. Ayaw pagtinalawan. Huna-huna ang kaluwasan sa tanan. Ayaw kong palaguta. Balag maglagot ka. Basta dako ang ako pagdumili. Ngamaang ko ninyo ang inyong kalampusan. Sige! Ipagkaon ko siya sa leon. Sige! Ipakaon siya sa leon! Kay dili og dili ko ihatag kaninyo ang akong kasing-kasing og espiritu! Hestia! Unsa katong ako nadungog? Kung ipakaon ni Haring Bakunawa si Salami sa leon, dili hatag ni Prinsesa ang inyong gusto makuha gikan niya. Mao ba? Kinahanglan tumanan sa gusto si Hestia aron nga magkasinabot na ang tanan. Kaluha ko Bakunawa! Ayaw ipakaon si Salami sa gutomong leon! Ayaw! Hestia? Amahan kong haring salamis. Kinahanglang mo sakay ka sa gusto kong mahitabo. Kamitang imong pagkautukan, amahan kong hari. Kinahanglang maluwas ta ang tanan. Nakasabot ka ba? Unsay? Gusto na sa inyong panagsulti. Ato tumanan ang prinsesa sa Lemuria kaluha kong Bakunawa. May gusto kong pangayoon. Una ko ihatag kaninyo ang inyong pagtugot. Unsa ka na? Unsa ka na? Buhiin ninyo ang akong amahang hari ug ang mga binilanggo ninyo, mga taga-Lemurian. Ihatag nila ang ilang kaluhasan. Aron ihatag ko usab ninyo ang akong pagtugot. Nga mainyo ang akong kasing-kasing og espiritu. Doon na lang dadang! Kainit! Ay, kainit! Muram ta gidaoban! Init! Mura na kag naloya nagyugos kainit. Oo, maloya kita rin. Maloya ko. Kaya na Maloya sa kubi. Kanan ninyo tayo masay. Nairang. Ay, Be. ay, andan. Naloya kay Rang. Siya man naloya ko, tay. Maloya sa kubi. Oh. Ayaw, say, kay sa ako, say. At tay, sa unta man ni Dangay, lingin-lingin. Nya may badli sa kilid o daplen. Oy, Kanta! aw. Murag kanta imong gisulti na irang! Murag kanta! Na. Muna ra kasa! Pa! Ay, O Estelyeta! di ko mariak kay naloya. Jerome Impases! Di. Magibiin diha! Maing gabiin ninyo diha! Dapa. Usap ning gihatag ni mo, Doluminos. Muram ni Granada! Patay, pagkauna sa mga sundao nga sama nako. Sundao dahil ka Doluminos! Bitaw, sundao. Dinhi sa among kalibutan. Usa ko ka sundao. Oh,
manggugubat. Dati. Oh, sige na, kan ano ninyo? Dong, ikaw ko singgit to, ina. Noel Rabe, igna. Ikaw lang tayo. Ay! Onsa lagi ni Dong. Kuya man tumukaon ini. Kay mura man ni Granada. Di kita mabuto ini. Dai iring. Say, iring. Iro sa ka. Ikaw kagiron. Onsa bitaw ni Dong. Karon. Pagkauna tay, Ala. nga makatambal sa inyong kauhaw o kagutom. Nga samtang niya pa kita din siging harian Ah, sa nanag-iya sa mga demonyo. Mao kini ang inyong kaunon. Oo. Dili mo bation og kauhaw ingon man kagutom. ala, sige. Mao Ikaw ba, ko na singgit tong na. Gin Milmao. Ina, Gin Milmao. Sige. Ayaw, Mag-refresh tutlo, tayo na. isay Sige. mong kabuang Ikaw lang, ang atong anak. Kun ma. Ay! Kun ma na mangaon tayo ni Dairing. Ano magkalahote Iring ka tas atong karon. kagutom og kauhaw, Dairing. Kamrason ti karon naluya na baya ko. Kanang ay, sige, Maluyam say. din, ano? Lagi naluya ko, nalimot ko sa kong isulte. Maluyam din, ano? Sige, say. Ngaon taan ni, pero tempa dong. Ang sama ni dong luminos. Doon na balang ta sa Ala. gipay ani betagos. Loya na ta. Doon. Kanang duha ka dagkong sungay nga to makita nga nagbuntaog sa ibabaw nga bahinay. Mao na kana. Oy, kanang Hala. Ay, Ginoo. Ay, may pasagdi, Ginoo, ha. Kailan ka na ako, ha. Wasay ni Ginoo. Si wasay ni Ginoo. May gusto sa imong anak kasi Prinsesa Hestia. Nga buhian ka, kay ihatag niya ang among gusto ni kaluhang bakunawa. Nganong dili naman lang ko ninyo patyon. Anong dili mahatag sa kong anak ang inyong gustong mahitabo? Gikasabot na namo si Prinsesa Hestia. O giyang gisaad sa among atubangan ni Bakunawa. Nga kung mutuman lang kami sa ihang gustong mahitabo, babuhian ka. Nga paikyason ka gikan dinhi sa among teritoryo sa akong kingharian. Mutuman siya sa among kasabutan. Kung inyo kong buhian, magmahay mong tanan din sa imong gingharian. Ikaw, huwag ka nang mangtas mong kaluha ang inyong kinsakupan. Magmahay ka mo. Nangahagit ka ba ka na ko sa langis? O kinsa kong mahadlok ni? O kinsa sa kang mahadlok na ko? Ha! Alastor! Rakosalem! Dadaan ninyo siya sa kamingawan! Buhiin ninyo siya sa tunga-tunga nini! Dadaan ninyo si Salamis! Kadyot una, Bertagos! Ano, Hestia? Ang akong amahan lang ang inyong buhian. Sige, apan unsay akong kasiguruan nga dakong buhi ang akong amahan sa iyang pagbiya dinhi. Tingalig inyo kong tikasan og tingalig patyo ninyo sa hilom ang akong amahan. Ha! Dili ko makasalig ka ninyo tungod kay mga traidor kamo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.